Kon gibati na nimo nga natanggong ka sa daan nga mga batasan, ug nangandoy ka og bagong sinugdanan, gidapit kita ni Jesus nga mahimong bago. Sa Mateo 9:4-17, naghiskot si Jesus bahin sa bagong panapton sa daan nga bisti, ug bagong bino sa daan nga sudlanan sa bino. Gipahinumdoman kita niya nga ang pagsunod kaniya, dili bahin sa pag-ayo sa atong daan nga mga paagi. Kini mahitungod sa pagtugot sa Dios sa pagbago ka nato sa sulod ug sa gawas. Hunahuna kini sa ingon nini, dili ka magbubo og bagong duga sa ubas ngadto sa nabuwak nga botelya. Sa samang paagi, si Jesus nagdala ka nato og bagong kinabuhi, dili lang usa ka dali nga solusyon. Gusto niya nga himuon kitang tibuok. Bisan nagkupot ka pa sa daan ng mga batasan o mga paagi sa paghunahuna na dili nahawom sa kung kinsa ka nga gusto nimong mahimo. Hinay-hinay kitang gitawag ni Jesus sa pagbuhi sa kagahapon ug pagsalig kaniya sa atong pagbago. Matag pagsubang sa adlaw nagdala o kahigayonan nga magsugod pag-usab. Uban ni Jesus, ang pagbag-o kanunay nga posible. Bisan na sa kagikan, gidapit ka nga magsugod og bago, puno sa paglawom. Busa karon, ablihan nato ang atong mga kasing-kasing, buhian ang daan, ug dawaton ang bagong kinabuhi nga gitanyag ni Jesus. Adunay kaanyag sa matag pagbag-o, kay uban ni Kristo, ang matag kataposan usa ka bagong sinugdanan.